Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Aron makaalibyo sa bugat nga dagan sa trapiko, planong magmuntar og truck lane ug magpatuman og one-way sa pipila ka dalan sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gawas sa ginapatuman karon nga truck ban sa Davao City, ginaplanuhan sa pag-designate og lane kung asa lamang muagi ang mga truck o truck lane ngadto sa mga halapad kana mga dalan. For example, kito mga 3 lanes nga dalan aron dito lang gayud muagi ang mga truck nga muagi no sa Davao City labi na diha sa Diversion Road. Samtang dunasay ginatun-an karon nga pagpatuman og one-way traffic o one-way lang ang mga sakyanan nga muagi labi na sa pipila ka mga dalan diha sa downtown Davao. Giduso ni Vice Chair sa Committee on Transportation Councilor Ralph Abella sa Davao City Council ang pagpasa og ordinansa nga magmuntar og truck lane. Sa plano, ang center lane sa 3 lanes nga dalan labi na sa Diversion Road kay himuong lane alang sa mga truck. Ang atong karsada ang naa sa left, naa sa inner road, naa diha ang mga truck mga ge. Especially sa Grace Agdao, but ang atong nakita asa implement ang project sa Diversion Road. Tumong niini nga malikayan na ang aksidente sa dalan ug maminusan ang huot nga dagan sa trapiko. Dugay na nga nagpatuman og truck ban ang Davao City gikan alas 5 hangtod alas 9 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod alas 8 sa gabii. Gawas sa truck lane, ginaduso sab ang pagpatuman og one-way sa Uyangguren ug Monteverde Streets sa downtown Davao kung asa sagad matikdan ang huot nga dagan sa trapiko. Aprobado na matod pa kini sa Davao Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. In fact, himpisaw lang up to Magsaysay, then Monteverde, Leon Garcia to Himpisaw. Mag-expand ang among representer from instead of Himpisaw up to Guerrero. Ang maong plano na presenta na sab sa City Transport and Traffic Management Board, ang policy-making body sa City TMO. Ginahulat na lang ang approval sa City Council aron mapatuman ang one-way traffic sa Uyangguren ug Monteverde. Hinoon, muagi pa kini sa pilot testing. I-one-way nato na siya ang Uyangguren. Tapos ang Monteverde. Pero 90 days lang na siya, period, para makita nato kung effective ba o dili. Sara, sumala sa City TMO nga sa pagpahigayon no o kining 90-day trial o pilot testing sa one-way traffic scheme na binadiya sa may Monteverde Street. Doon ay mga adjustment nga paghimuon sanglit ang area na designate sab og ila na ubos ordinansa nga pay parking area o drapod no ang pag-unload sa mga negosyante sa maong area silang mga stock. So sa pagpatuman ni ana doon ay paghimuon nga mga adjustment ang City TMO. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.